Hello guys, madto adlaw natang tanan sa karong adlaw guys. Di akos garden kay magkuan po ko dari maguna tabang kog kuya guna kay di na jud maapas ni kuya. Ag uban galing nga palidya kay kuan nga laos ja. Agang naong kadto grabing ito makay gikan misteri ganihas ubay. Kay nagpalit ni og tambal ni Tere. Diya human na makukuha ni Lixie, ari na pokus ubos maguna ko kay ko laing buhaton. Kani siya guys, di ni paras katong sang adlaw nga naguna ko nga. Lami ka gunahan, hanutoy to gunahan karon kay wa gahi naman kay nagunso nag-init. Pero lami gyapon siya gunahan kay pagsundang kay lami man pud. Nice mag nasundang lami. Nice magsundang. Kapoy kuskuan biyahe. Dry batos ubay. Majugali kay way dakit. Gilasan jud giingan ni Mariano nga si ag siliksi kay di naman mo kuan siliksi. Wa na mo istorya sa jang papa katong gitawagag jang papa kay pangaduan lagi pangpalit og gusto ni Liksi. Bawon kay pilian man. Hindi na siliksi mo istorya kay wa naman pod si Mariano magunahon og panawag. Gilasan raman jud ko sa jang ingan ni Mariano nga di na kuno siya mo pada kay wa na trabaho ning resign na. Ang ginan nga no nadato na ka kay ning resign naman ka. Ang ginan nasuko rag ija. No nang di na jud ko mo pahilabot. Wa na pasliksi di na pasliksi mo istorya. Bali ra pod gaba ra pod siya. Wa na ganahig mismo ijang anak wa na ganahin niya. Kay di na makahanag panawag. Wa na galit nagtarod suporta di pa makahanag nagpanawag. Naghilak galis tiksi. Ugad to nga time kay di siya mo istorya. Ang gipagos og pa istorya di mo istorya. Kay mas giuna pa ni Jang. Jang kagwapo. Sana all gwapo. Kay nga si Rizag na suya ko Jang gimay-dimay-di gipos ko. Makita man ko kay kanang ijahang nakita galit pa ni Lexi katoy jang gimay-di nga silang dasyang baji. Pero ko nagpa-apekto gaho ara maluoy ra kong Lexi. Gilasan lagi ko siyang istorya. Di na mapada kay wa na trabaho ni resign na. Ngano, dato na kay resign naman ora magway anak. Gahi si Jahuk ko anang guys. Gahi si Jagunahan. Ingas na na kay ari puno itabon sa punuan sa Kalidya aghang ginuna kay ari ma. Kalataan na agsabot ng pampuan. Arong di pud kagi maintan ang punuan sa Kalidya. So ana na itabon guys. Ang ginuna na ba? Kani mang punuan sa Kalidya mo siguroon. Agtaong gali kay wa panatanan ni kuya wa na gid na naapas mo nang tabang-tabangan na kami gula. Lo ipos kuya. Ano masundan kay lami dagos-dos kay dakog naong pras naong ni Mariano ba dakog da. Samaw para man guys kay bisag alas 4 na init pa man. Ini akadyo dus-duson ay.
kay Scarlett. Nung nakadani. Hoy! Asa ka? May assignment be? Ay, sa kanila oh. Hi guys. Let's go, wala sila kadungog. Hi guys. Yeah, artip ko the hi guys. Di ba madus-dusan yung kain nun? I want my husband. Nabit to, sit ang nanay. Manangguna, lagi sama. Kasi kawawa yung garden. Di ba kung kawawa? Isa nang kawawa? Ay, ka-bright ba? Ka-bright bang kulot? Bright, di ka kulot no. Ma! Giurot na mag-snacks na mo? Agya, kolt og katong tulo ka biskwit? Sure ka? Bantay kag nawa na pag imong bagong lapis. Bagong papel. Kaingan siguro kag di kumanan ang sa mong bag. Yan ang magbag umog sa nina, uba? Ha? Unsa day na ugma, magbag umog sa nina. Magmam ko na mandun mo sa basa. Ah, okay. Ano? Sabay na. Sadain ko. Aray. Aray. Daragang agi guys. Maturo naman nakaagi kog maridyo na dito. Punuan may agi siguro. Dapay sa kabata daning saliat pod. Tanaw na pukos pipino kay gahapon na kuhaan ning tiri. Naharbisan ning tiri. Nanapay daghang bunga di ay na. Kag bunga pipino. Na. Nabisit ko. Napakatay pa ni. Daghan ni si Jang manggibitay. Ay man ni. Sagbot igo ng pipino diha. Ano, sorry. Tsa, sana all ka maumusori. Ningundang na ko guys, ugma na pag kumaguna kay hapon na.
Kani ubang kuha ning mga nga kuag purma kani bang nga Tama? asa ta kalakaw Japan third floor. Kani nga balik ko guys ang gikuha na. Alaka! Yung halaman. Diya guys, marami ang vlog guys. Thank you for watching. Bye bye. Bye-bye.